new Jollibee Burger Steak. This is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Glory, glory, thus I sing, nothing but the blood of Jesus. All my praise for this I bring, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. I am weak, but thou art strong. Jesus, keep me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Just how closer walk with thee. Granted, Jesus, I'll see you, please. Stay walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. When my feeble life is o'er, time for me will be no more. Guide me gently, safely o'er to thy kingdom shore, to thy shore. Just as the closer walk with thee. Granted, Jesus, I'll see you, please. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. There is a shepherd who cares for his own, and he is mine. Nothing am I, he's a king on a throne, but he is mine. How can he love such a sinner as I, though he is mine? I cannot fathom though often I try, but he is mine. Though all unworthy I know he is mine. Though it is wonderful, yet it is true that he is mine. Jesus left heaven, my Savior, to be, and he is mine. I am not worth all
suffered for me, but he is mine. Though I'm not worthy, he dwells in my heart, and he is mine. From him I'll never, no, never depart, for he is mine. Though all unworthy I know mine, he is mine. Though it is wonderful, yet it is true that he is mine. Stand up for Jesus, ye soldiers of the cross. Lift high his royal banner, it must not suffer loss. From victory unto victory, his army shall he lead, till every foe is vanquished, and Christ is Lord indeed. Stand up for Jesus, the strife will not be long. This day the noise of battle, the next the victor's song. To him that overcometh, a crown of life shall be. He with the King of glory shall reign eternally. I come to the garden alone, while the dew is still on the roses, and the voice I hear falling on my ear, the Son of God discloses. And he walks with me, and he talks with me, and he tells me I am his own, and the joy we share as we tarry there, none other has ever known. I'd stay in the garden with him, though the night around me be falling, but he bids me go through the voice of woe. His voice to me is calling, and he walks with me, and he talks with me, and he tells me I am his own, and the joy we share as we tarry there, none other has ever known. I need thee every hour, most gracious Lord. No tender voice like thine can peace afford. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come
blessed Son. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. I serve a risen
Padayo ng talang kinasiya ng tanaw nagakiman naasiya si Jesus kung tawag ka higala siya nagkauban ng kaharian pag-isulti ka sa ligan ang Diyos kahigulungan siya makiuban natin kita sa mga pag-antos pagpagabulong sa kasubong nakasayod siya sa ligid ng kalmaasiya ang nagauna sa mga dalangka nakatanawa lamang siya kay ikaw di ating maniya naasiya si Jesus unta-unta higala siya nagkauban ng kaharian pag-isulti ka sa ligan ang Diyos kahigulungan siya naasiya si Jesus unta-unta higala siya nagkauban ng kaharian pag-isulti ka sa ligan ang Diyos kahigulungan siya ang Diyos kahigulungan siya pilit ka na magkinustara magauban siya magauban siya
gugma ni Kristo. Kahibulungan, gayud ang Ginoo, ang sala nako tiyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong buntag mga kahigalaan, mga suki o tigpaminaw dinis tulumanon sa kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kini siyang mahigala Brother John Michael Cinco o kini usab si Brother Libby Calabes. Okay, sa pagpadasunahan magampo ta mahigala atong ngayon si Brother John Michael. Magampo ta, gamhanan nga Dios na ka sa trono sa kitasan sa mga langit, daghang salamat Ginoo niining matahom nga kabuntagon nga imong gihatag dinhi kanamo. Samtang kami mamalandong na usab sa imong mga pulong, hinaot na ikaw magahatag sa giya sa balaan nga espiritu. Panalangini ang mga katawhan nga namati sa kahanginan, ang mga nagatan-aw sa Facebook Live, hinaot nga ilang masabtan ang mga pulong nga imong igahatag dinhi kanamo. Kining tanan na mo isalig itugyan sa ngalan ni Jesus naman luwas. Amen. Amen. Okay, ato nga gina-welcome no ang tanan natong mga viewers karon, mga nag-follow sa atong programa. So ato nga gina-welcome mga kaigala nato dinis Visayas, mga viewers nato diya sa Mindanao, diya sa Luzon. So good morning og welcome mo higala, pwede na mo kapadangat diri namo og mga mensahe dinhi sa ato nga programa ni sa atong comment section mahigala. So ato nang paabuto na inyong mga messages, pwede nga ari mong padangat sa ako nga number kang Brother Libby Calabes nga number nga kanunay namo nga gipahibaw nga na ninyo. Unya pwede sa diri sa ako nga messenger higala kang Libby Calabes nga messenger. So ilaw usa mo og padangat og mensahe kang Brother John Lihito kay wa siya dinhi, tinato siya ikauban basta Domingo sa buntag mga higala. So diri lang idirekta og message sa amo adri unya ato sang mga viewers, mga followers sa ato nga program sa tibuok kalibutan. Asa mo mong nasura karon na himutang niining panahona, amo kamo nga gina-welcome sa ato nga programa sa kini ang maayong balita. O niya, amo lang sang ipahinumdum kanunay sa atong mga viewers nga palihog, atong i-share mga higala, ang atong programa, nga ato sa atong mga friend, mga minahal na atos kinabuhi, aron sab sila makapaminaw po sila sa mga butang nga atong hisgutan dinhi o sa pangutana nga atong tubagon
Wa ta masayod nga base ang pangutana nga atong pagatubagon mausay naa silang hunahuna nga pangutana. Di na bless sila pinaagi sa inyong pag-share mahigala sa ato nga programa. Unya makaapil sad ta sa buhat sa Ginoo sa pagwalis maayong balita kay sugo magud aniya sa Mateo 24:14 nga ang maayong balita mahitungod sa ginarian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan. Tibuok kalibutan ipasabot ipamatuod sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. So ang mensahe sa Ginoo nga una di ay tapusa kining kalibutan na ang gustos Ginoo nga ang mga tao sa kalibutan masayod mahitungod sa maayong balita. Ngano nga kinahanglan man ipahibawog maayong balita tungod kay gihigugma manguntas Ginoo kitang tanan. Gusto sa Ginoo nga kon mahimo kitang tanan maluwas. Pero lagi kay di man siya mamugos og luwas nato, ang iya mga higala nga gihatag lang sa tao ang kagawasan sa pagpili maluwas bag maimperno. Pero naghandom tang maluwas, magkinabuhi ta diha sumayong balita. Aron sa pagbalik ni Ginoo sigurado gyud makauban ta niya og makapuyo sa langit nun nga puloy-anan. So atong gina-welcome no ang tanan kutob sa nag-view karon. Welcome sa ato nga tulumanon. So atong tagan og higayon sad si Brother Michael sa paghatod nga na kanyo og mga mainiton nga mga pagpangusta. Brother Michael? Okay, daghang salamat Brother Libby. Mayong buntag kanatong tanan mga kaigalaan og mga kaigsuunan. Kumusta nini nga kabuntagon? Hinaot nga naamo sa maayo nga panglawas o hinaot nga magmalipayon mo nini nga kabuntagon. So nini nga kabuntagon mga igsuon atong pasalamatan ang atong mga kaigsuunan nga nagalanta sa atong Facebook Live, no, kini ang mayong balita o labi na nagapaminaw sa ato ang tulumanon dinha sa kahanginan. So nini nga kabuntagon mga igsuon akong gina-great ang atong mga kaigalaan og mga kaigsuunan dinha sa Yolanda Village, labi na sa bag-o nga mga nindawat dinha kang Kristo nga nunay nagapaminaw sa ato ang tulumanon dinha. So maayong buntag kaninyo dinha labi na kang Brother Oscar no Gulyod kauban sa iyang asawa, sa iyang mga silingan si Nida de la Cruz. Hinaot nga magmalipayon mo sa inyong pagpaminaw. Labi na sa atong mga kaigalaan dinha sa Antipolo no ang Castro family nga kanunay usab nga nagasuporta sa ato nga programa. Unya ang atong mga pamilya dinha no ang Moraldi family, Lima family, labi na si Rodolfo Lima nga kanunay usab nga nagapaminaw sa ato nga tulumanon dinha. So maayong buntag dinha lo, hinaot nga malipayon ka sa imong pagpaminaw kauban sa imong kapikas sa imong kinabuhi. Labi na ang atong mga kaigsuunan dinha sa lungsod silang Yamirian kalungsod, Brother Idik no kanunay na nagalanog-lanog ang ilahang radyo na kang Brother Idik no kanunay yun na nga nagapaminaw sa ato ang tulumanon kauban ni Maricel dinha. So maayong buntag kaninyong tanan labi na sa De La Cruz family no dinhi sa may elementary school no always na nagalantaw sa atong Facebook Live si Marusi De La Cruz kauban ni Pa Roger. Always na sila nagasuporta nining atong programa. Sa tanang mga kaigsuunan dinha nga nagapaminaw sa ato ang tulumanon og labi na sa tibuok nga na-scoop nining programa hinaot nga magmalipayon mo. So nining kabuntagon mga igsuon ato usab pasalamatan ato mga kaigsuonan dinha sa Medellin Day Church nga sa atong mga sponsor sa programa no sa lain-lain nga mga ministry hinaot nga magmalipayon mo niini nga kabuntagon. So daghang salamat sa inyong pagpaminaw labi na sa ato ang kauban nga si Sir GC nga naa-assign sa Medellin Police Station kauban sa iyang mga kaubanan dinha no kadunay usab nga nagasuporta nining atong programa sa tanang mga katawhan. So mayong buntag kaninyong tanan og daghang salamat. Ako'y balik ang panahon kanimo Brother Libby.
Okay, dugang salamat, Brother John, Michael. So, padayon tahigala sa paghatod nga na kanyo sa mga pagpangumusta. So, nini nga kabuntagon atong gipasalamatan diha si Brother Eric Sinoy diha sa Mabuli. Naglanog-lanog ron iyang sound system kay naupat na naka-speaker diha. Lanog na kayo iyang sound karon diha. Maayong buntag no sa mga silingan nila nga naminaw karon sa ato nga program diha sa mga Sinoy family, mga Pagubo, niya ngadto sa mga Lipalam family, niya mga Kalapuan family, mga Serapino, mga Maglasang family, niya ngadto sa mga Nugas family, niya diha sa mga Pasyol family, Clavis family diha sa Mabuli, mga Ilusorio. Tanan diha kaninyo nga nagtan-aw karon sa ato nga live broadcast mahigala, ato nga gina-welcome o niadresan sa Libho. Galanog-lanog po ron kang Brother Niljon Bersero, iyang mga trompa nagigamit niya diya. So good morning sa tanang taga-Libho nga naminaw sa ato nga programa. O sa bisan diin dapit, no? Diya sad sa kanagahan na po ron kang Brother Priscilias, Brother Aniceto Priscilias. So may buntag sa kanagahan. Og sa bisan diin nga lugar karon nga nagamit ang mga sound system, atong gipasalamatan higala, tanan nga nag-view karon, tanan nga nag-share, ato nga gipasalamatan ang tanan. Unya mga suki natong naminaw sa dito sa Negros, diha sa Negros, diri sa Masbate, mga viewers nato karon, diri sa Biliran Province, diha sa probinsya sa Leyte, sa Camotes Island, or dinhi sa mainland Cebu. Makaislahan diya sa Bantayan. Welcome ang tanan kang kutob sa nanood sa ato nga program nining sayos kabuntagon sa adlaw Domingo. Kinasingkasing mo na mo higala nga ginadapit sa pagpakiguban o pagparticipate karong buntaga sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ato na ning sugdan pagtan-aw ang inyong mga mensahe nga gipadangat dinhi. So wa pa mo maka type diha, type na mong sugod, unya isend din sa atong comment section higala. Naba mo yung mga greetings nga to sa inyong friend, paminalas kinabuhi. So panahon na nga, mo send mo diri, aron atong mabasa o mapadangat nato nga to kanila. Okay, ato na ning basahon. Ato nakita din si Adong Bob Ritoya. Good morning ninyo, Adong Libby. Og mga kaoban. Okay, si Brother John Michael Cinco na itong kaoban, ang usapon ni ka aktibong evangelist nga naa sa Midilien, no? Na ani ang iyang pinuyanan sa Midilien. Sa dugay-dugay ni siya kabalik din pero pasalamat ang kabalik na po siya din sa ato nga programa tungod kay Madumingkos buntag si Brother John tuasad sa Mandawi, tuas siya dito. Tuas sa Diway Kise. Okay, ato ning tanawon sunahan niya po si Brother Jex Sumalinog. Salamat po sa paglab, Brother Jex. Anya niya po si Moises Alex Liaban sa Moalboal po ni. So may buntag nimo, Brother Alex. Mayong buntag ninyo, Brad. So good morning. Anya, salamat sa paglab o pagpray. Anya niya sad si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa mga heart, Brother Rufino, o pag-pray sa ato nga programa. Ato po nakita si Jard Ispelita Alcordo. Mayong buntag sa tanan o diha po ninyo, Brad. So good morning, Jard Ispelita. O niya po si Saya Ang, si Brother Mario ni Alquizar sa Panalipan, Katmon, Cebu. Mayong buntag ninyo, Brother Libby o Brother Joel. Dili si Brother Joel, kauban na to diri si Brother John Michael Cinco. Anya, di pa yun, may buntag sa tanan na mati nining ato nga programa. Kigiyakan gyapon ni kang Brother Mario Alquizar. Niyasad si Brother Ronilo Itang. Mayong buntag kaninyo, Brother John Michael
Brother Michael, Brother John, o Kuya Libby, og mayong buntag sab sa mga kaigsunang naminaw og nag-view karon nini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. O kini pod si Sister Lisa of Yasa Almonicar. Mayong buntag badlib og sa imong kaopod Brad. Okay, good morning Sister Lisa Almonicar. So makahimog ya po mo sa pag-send higala. Niya pa si Brother Limuel Sanchez. Maayong buntag mga kapaglaom. So good morning Brother Limuel. Niya ako ning tanaw higala, ako nga messenger, ako sa ning tanaw din kadiyot. Ato ning basahon ang mga higala nato ngang uban nagpray, naglove o niya naglike, o niya uban agi mga message nga gipadangat. Niya si Henley Ibo sa Tuburan sabni. So good morning Henley Ibo. O niya pod si Brother Cesar Elgira sa Gihulngan City. Niya ato pagin tanaw ni pod si Sara Katampatan. So good morning Sister Sara. Niya ni pod si niya si Ninfa Villacasten. Gikan po ni sa Cadiz City. So good morning Sister Ninfa. Niya ni po si Belinda Lohira Tirana. Thank you kayo. Niya ni po si Elpidia Kuro. May buntag Sister Pidja sa Matag Obliti. Niya ni po si Joy Pelayo. So good morning nimo ma'am. Thank you sa pagpakiguban sa ato nga programa karon. Niya pod si Ma'am Lisel Pelayo Baldosa sa Singapore. So good morning nimo ma'am. God bless sa imong pagpanarbaho diha sa Singapore. Okay, ato ning tanawon pagyud sunahan ni apod si Brother John Lobetania sa Tabugo ni may buntag ni Brother John. Ni ato po nakita din si Lovely Elosorio. Ni apod si Brother Rupino Moreno. Ato po nakita si Brother Scout Ranger Senior. Ang atong retired Scout Ranger diha sa Kabangkalan, Bugo City, Cebu. Si Sir Isagani Aratia, so salamat kaayo sa imong pagpayguban sir. Ni apod si si Michelle Aragon sa Liti ni. O niya si Jenny Rama Fermin sa Negros. O niya apod si Jemar Coles Gabaton. Niya sad si Willie Sentihas. Okay, thank you Willie Sentihas. O niya pod si Brother Ronilo Itang. Kiguban po nato. O niya, muni aton mga nakita higali sa ato nga messenger. O niya ato ning balikan diri sa Pikas. Atong nakita si Brother Raul Sipada. Good morning ninyo. Tagaan mo maayong panglawas Ginoo. Padayon inyo programa. So good morning Brother Raul Sipada diha sa Panalipan, Katmon. So thank you kaayo sa inyong pakikuban. O niya ato ning tanawon mga higala ang Pikas nga monitor. Aritas mga naglab o naglike. Ato ning basahon. Niya si Jenny Rama Fermin, Mike Rivera. Ato ani sa Naga nag-eskwela ni Brother Mike karon ang banggiitan nga liman diha sa na-assign is owner di sa Lanao niya karon to naron sa Naga nag-eskwela. O niya pod si Anita Clavis Cabaluna, Chini Doktora Langidos 5. Yung muning Mrs. Brother John. Okay. Niya pod si Brother Ronilo Itang, si George Espilita Alcordo, Jaja Alegado Nulia, Judian Hista Abalye, si Winmar Ray Golyemas, Brother Wing Wing, niya po si Tekia
Bibi Mia JS, Jojo Cordoba, Lilian Santing, Lovely Elosorio, Liz Livan Elosorio, Aiza Amistuso Batak, anya aritas mga nag-like ni apod si Saya Ang, Rufino Moreno, Tris Jamin Jaime, Annalyn Derder, Vina Kamay, Vina Kustan Kamay, kuani Brother John Michael taga Midilian gis una. O kuani Adventist ni tuwa na ron sa kuan tuwa sa Compostela. O, bago ni siyang na-rebaptize karon. Ano niabod si Ruby Batchancela, Joseph Kinjomel Gutierrez, niapod si Moises Alex Liaban, Glover Sayod, o Bob Aritoya. Okay, salamat kayo sa inyong pagpakiguban sa atong programa. O niya ato ning tanawon, basi na ibago niya. Okay, karon taon-taon higala atong basahon o naay mga mensahe nga mga bag-o nga mudangat sa atong programa, ato lang i-insert, no? O niya, moadto ta sa pagtubag sa pangutana karon nga kabuntagon. Aritas pangutana mga higala. Nagani mo yung mga dugang tubag diha, ikalipay na muna niya isend dire kay nindot na nga makatamposan mo, makatabang mo pagpasabot sa ato mga higala nga nangutana dinhi sa ato nga programa. Text dayon mo dire sa akong number, o niya pwede dire sa ako nga messenger, pwede sa dire sa comment section na to, no? Sa Facebook. Nindot na makatampo mo higala. Mo ni pangutana nga atong hisgutan. Hisgutan po ni pagkaon. Kapila ni yun nga pangutana, pero sige lang kay mamaya itong pasalig, basta pangutana atong tubagon. Ingo din nga, Brad, sa akong pagbasa sa Bible, pwede na jud kaunon ang baboy. Sumala sa mabasa sa unang Korinto 10:25, ug ngano tungod sa mabasa sa buhat 10 nga hinlo na. Okay, mao ni siya pangutana, Brother John. Unya mga higala mo ni pangutana, kung nadungga naman nyo karon pangutana, namoy mga ikatubag diha, so isend din sa atong programa aron atong mabasa ng tampo. Sublion na kong basa para makatch up mo. Brad, sa akong pagbasa sa Bible, pwede na jud kaunon ang baboy. Sumala sa mabasa sa unang Korinto 10:25. Og ngano tungod sa mabasa sa buhat 10 nga hinlo na. Okay, thank you kayo, no, sa nindot nga pangutana. Manghinaot mi nga masabtan na to ni labi na sab sa ato mga higala nga dunay susama ni ini nga huna-huna. Dunay susama ni nga pangutana. So paminawin ni kayo kung unsay kung tinuod ba ni ang giingon niya nga pwede ng kaunon ang baboy. Nya verse yang yatag unang Korinto 10:25, unya siya og ngano nga pwedeng kaunon tungod sab sa mabasa sa buhat 10 nga hinlo na. So thank you kayo. Unang mutubag ani si Brother John Michael, unya akong tapuson mahigala. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby, mayong buntag kanatong tanan sa pag-usab mga kaigsuonan. Atong pasalamatan ang Ginoo sa kagayunan nga iyang gihatag nga nakabalik ta dinhi sa ato nga tulumanon. Daghang salamat usab sa ato nga sender nga napadangat sa iyang pangutana. Ang iyang pangutana mga igsuon langkob kini may tungod sa pagkaon, naghisgot kini iyang gi-specific nga ang baboy. Matod pa niya nga dinha sa unang Korinto, unang gikutlo niya nga bersikulo dinhi sa unang Korinto 10:25, nagisgot kuno nga ang baboy ipakaon na, no? Kung atong basahon mga igsuon ang balaang kasulatan, nagingon dinhi sa unang Korinto 10:25, kumaon kamog bisan unsa nga ginabaligya sa mga baligyaanan sa mga kanunon sa walay pagsusi, may tungod ni ini alang sa kaisipan.
Apan mga igsuon, kung atong basahon ang mao nga bersikulo, ngayang gihatag wala ni naghisgot may tungod og baboy. Unya, kung imong tan-aw ng history nini mga igsuon, i-apply na to ang hermeneutics nga principle dinhi sa unang Juan, Korinto 10:25. Wala intaw ni ang kalainan sa merkado kaniadto og karon, no, ang merkado kaniadto mga igsuon sa mga Hudiyo wa jud nay gisagol nga mga dulumtanan, labi na specific ang baboy. Nganong gitudloan ta mga igsuon og dietary law or may tungod sa maayong panglawas, kay gustos Ginoo mga igsuon nga tagan ta sa maayo nga paglawas ug makahimo tas pagpangalaga dinha kaniya. No, kini nga mga bersikulo nga iyang gihatag mga igsuon, wala ni naghatag og authority nga ang mga dulumtanan or ang baboy ipakaon ng mga igsuon. Gani mga igsuon, kung atong basahon ang pahimangno sa atong Ginoo dinhi sa ikatulong Juan 2, nagingon siya, hinigugma gipanghinaot ko nga magmauswagon unta ikaw sa tanang butang o nga magmaayo ka sa panglawas, maingon na nasayran ko nga mauswagon ang imong kalag. Ang gusto sa Ginoo mga igsuon may tungod sa balaod sa pagkaon nga ang iyang mga katawhan mahatagan sa mayang panglawas. Gani mga igsuon, ang mga siyentipiko usab nagsulti nga tungod ni ining mga pagkauna mao ni ang hinungdan nga ang mga katawhan karon, no, dunay trigger nga mga sakit, dali kay magkasakit mga igsuon, magka-high blood tungod ani nga mga pagkaon. Pero sa iyang gisgutan dinha sa unang Korinto 10:25 mga igsuon, wala kay mabasa nga ang baboy ipakaon na, no, nya wa kay makita dinha mga igsuon. Ang importante manggod pagtuon sa balang kasulatan, dili lang kay magkutlo ka og bersikulo aron nga mahaom ang imong gihuna-huna nga pwede na ipakaon igsuon. Duna pa siya gisgutan mga kaigsuonan dinhi sa buhat jis. Mo ni pinaka-common nga ginagamit nila mga igsuon. Apan kini nga story mga igsuon, kung imong basahon ang tibok nga kapitulo dinhi sa buhat jis, nagisgot ni sa may tungod kang Pedro ug kang Cornelio. Atong hinumduman mga igsuon nga kini nga story mao ni ginagamit sa kadaghanan, labi na katong mga katawhan nga kusog kaayo mukaon og dulumtanan. Pero atong hinumduman kanunay mga igsuon, sa dili pa nato basahon ang Juan 10 mga igsuon, ato sang timan-an kanunay nga ang Dios naghatag jud og specific nga mga pwede ipakaon sa Ginoo o dili ipakaon. Nganong naghatag siya mga igsuon? Nag-ingon dinhi sa Leviticus 11 mga igsuon, nganong gibuhat sa Dios mga igsuon ang maong balaod. Dinhi sa 11:46 ug 47 nagingon siya, kini mao ang balaod sa mga mananap ug sa mga kalanggaman ug sa tanang mga buhi nga naglihok sa mga tubig ug sa tanan nga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta, sa pagsabot og kalainan taliwala sa mahugaw ug sa nahinlo buhi nga arang makaon og mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. Matud pas Ginoo mga igsoon, duna jud siya specific nga mga pwede ipakaon sa iyang mga katawhan. Dinhi ta balik sa buhat 10 mga igsoon, kay iya kining gikutlo, no. Una ang unang Korinto 10:25, apan mga igsoon ato tong nakita dito nga walay gisgutan nga ang baboy ipakaon na. Kalabanan mga igsoon, mugamit ang mga katawhan dinhi sa buhat 10, no, ila din ang basahon dinhi sa 12 hangtod 15 mga igsuon, unya ilang putlon, no, kung atong tanawon. So sa sulod ni ini diha ang tanang matang sa mga mananap nga tag-upat og tiil og sa mga nagsaguyod sa yuta og sa mga langgam sa kahanginan, og miabot kaniya ang usa ka dakong tingog nga nag-ingon, tumindog ka Pedro, pag ihaw og kumaon ka. Apan si Pedro miingon, dili ko Ginoo, kay wala pagayod ako nakaon nga dili binalaan o nga nahugawan. Ug ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nag-ingon, ayaw pag hinginlig, dili binalaan ang mga buta nga hinluan na sa Dios. Diha kutob mga igsuon 15 ilang putlon dayon. Dili na nila basahon diris size hantod na sa taas mga igsuon, kay diha ra kutob
Unya moingon din sila nga ipakaon na jud apan atong tan-awon mga igsoon ug unsay gipasabot sa Ginoo niini nga mga bersikulo. Kung imong lakturo pa sa mga igsoon, larguhon nimo dinhas 28. Ang gisgutan dinhi sa 12 hangtod 15 mga igsoon dili na ingon nga mga literal nga mga hayop kundi simbolik ni siya. Timan-i mga igsoon ha, sa 10 ug 11 dunay panan-awon si Pedro nining panahon na. So panan-awon mga igsoon gipakitaan siya panan-awon sa Ginoo. So meaning wala siya nagkaon, no? Kay buot pa lang mo kaon siya nining panahon na. Unya gitagaan siya panan-awon sa Ginoo. Tan-awa ras 28 mga igsoon, di ara ang tubag. No, nag-ingon dinis 28. Og siya miingon kanila, kamo nasayod na nga maoy supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo nga ang pagpakaharong o pagpamisita sa usa ka taong dumuluong apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglang walay tawo nga akong pagaingnon nga dili binalaan o mahugaw. Tanawa ra igsoon, ang 28 ug ang 14 pariha jud sila pagkasulti mga igsoon. Nawa ang 14 apan si Pedro miingon, dili ko Ginoo kay wala pagayod ako'y nakaon nga dili binalaan o mahugaw. Unya sa 15 nagingon, og ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nagingon ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga hininluan na sa Dios. Ang gihinluan day mga igsoon, tao dili mga hayop. Mo na timan-an na to mga kaigsuonan nga ang kaluwasan mga igsoon wala na ilabot in taon ng mga hayop mga igsoon. Ang baboy wa na labot sa kaluwasan kundi ang gihinluan dinhi ang gitagaag kaluwasan kitang tao mga igsoon. Mo na nga nay mga tao nga gusto kayo mukaon ana. Yes, pwede na makaon mga igsoon. Pero timan-e nga ang Dios naghatag og specific nga na instruction nga kana mga butang nga once nga mukaon kaniana kana makahatag jud og dili maayo dinha kanimo. Timan-i mga kaigsuonan og mga kaigalaan nga daghan ang mga tawo karon nga dili makasabot sa pulong sa Ginoo tungod kay dili man sila mamati. Unya dili pud sila mangigiyas Ginoo, no? Ang uban sirado ang hunahuna. Gani mga igsoon ang Mateo 22:29 nag-ingon apan kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Duna joy mga tawo mga igsoon nga igo las pagbasa pero wa nila nasabti kung unsay konteksto ni ana nga mga bersikulo mga kapitulo mga igsoon. Mao na nga hinumduman nato kanunay nga ang Ginoo naghatag jud og giya kanato mga igsoon. Tanawa mga kaigalaan ha, dinhi sa Leviticus 11 day specific nga gihatag ang Ginoo nga instruction nganong dili ipakaon kini nga mga pagkaon. Nag-ingon dinhi mga igsoon sa city, ang baboy kay kini may kuko nga pikas ug may tiil nga buak apan wala nagpangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Sa 8 mga igsoon, sa unod niini dili kamo magakaon o dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay niini, mahugaw kini alang kaninyo. Timan na nato kanunay mga igsoon nga didto pa sa Garden of Eden nagsugod na ang daytarilo. Dunay balaod mga igsoon, gani ang permiro natong ginikanan si Adan ug si Iba nahulog sa sala tungod sa pagkaon mga igsoon. Ang Dios niingon mga igsoon nga magakaon kamo sa tanang tanaman sa bunga sa kahoy tibok sa tanaman sa Eden apan dinhas taliwala sa bunga sa kahoy sa pag-ilas maayong dautan dili kamo magakaon ni maghikap niana. Naghatag og instruction ang Ginoo mga igsoon didto pa sa Garden of Eden. Gani nahulog si Adan o si Iba sa sala tungod sa pagkaon mga igsoon. Nga naman simple kayo ang logic nga gihatag sa balaang kasulatan. Tanan nga ginadili sa Ginoo ginatugot sa yawa igsoon. Manay timan-i mga kaigalaan ug mga igsoon nako pag-usbon. No, simple kayo ang logic nga gihatag sa balaang kasulatan, no, ang instruction nga gihatag sa Ginoo. Tanan nga ginadili sa Ginoo ginatugot sa yawa. Mao na mga igsoon pag-ingon sa Ginoo nga dili pagkaon, niingon pud ang yawa nga pwede na kaunon. No, moingon daw na ang yawa mo counterfeit na siya mga igsoon. Manay timan-i mga kagilaan og mga kaigsunan. Dugang pa mga igsoon.
nagisgot siya may tungod sa unang Korinto 10:25 no nga matod pa didto nga og unsay naa sa merkado pwede na ninyo kanon no pwede mo palit no nya timan-an nato mga igsuon based sa history mga igsuon dunay duha ka klase sa merkado kaniadto no sa mga Hudiyo nay merkado alang sa mga hintil doon na po'y merkado alang sa mga Hudiyo mga igsoon unya kining dinhi sa unang Korinto 10:25 mga igsoon based sa history mga igsoon kung atong i-apply ang hermeneutic studies no dili ni kanang merkado sa mga hintil kundi merkado ni sa mga Hudiyo mga igsoon gani kumuadto ka sa Jerusalem mga igsoon ang ilang merkado didto karon mao gyapon ang mga baligya, baka, karniro, manok, walay mga dulumtanan mga igsuon. Susama kaniadto hangtod karon nining mga panahona. Mao na nga dunay mga bersikulo nga mukutlo ta no kay gusto nato mga igsuon nga kauno na jud nang mga butanga apan dili na ipakaon sa Ginoo mga igsuon. Kay gusto sa Ginoo nga kitang tanan mahatagan tas maayong panglawas. Mao bitaw na mga igsuon nga nag-ingon din nas balaan kasulatan usahay ang atong tiyan mo'y nahimo natong Ginoo tungod kay mukaon lang tagbisag unsa mo na timan-an nato mga igsuon mo na nga dili nato angay ikalibog labi na sa iyang gikutlo dinha sa buhat 10 mga igsuon nga ila dayng basahon dinha sa 12 hangtod sa 15 bersikulo 15 putlo nila igsuon unya maghuna-huna dayon sila nga ang kana nga mga dulumtanan ipakaon na apan timan-an nato kanunay mga igsuon nga kanang mga butanga dili ipakaon si Ginoo kay tungod mahugaw na alang sa iyang mga katawhan. Mao nay timan-an nato mga igsuon. Dugang pa mga igsuon ang Ginoo nagsulti kanatong tanan nga ginahanglan jud nga atong sundon ang iya nga mga gihatag nga instruction aron kita mahatagan mga igsuon sa maayo nga panglawas no ang gipanghinaot ra jud sa Ginoo dinha sa ikatulong Juan no dos nga kitang tanan ana atas maayong panglawas gani mga igsoon matod pas mga siyentipiko karon sa science nga study mga igsoon kana nga gisgutan sa ato nga sender karon kanang baboy mo na pinakahugaw karon nga karne mga igsoon kay ngano naa na siya ulod nga dili mamatay mga igsuon nga dili madali-dalig matay bisag unsaon pa siya pabukal mga igsuon nya usahay hilig ra ba kay sugba mga igsuon kanang half cook samot mga igsuon dinha makuha no ang mga sakit mo na mga igsuon ang mga siyentipiko mubalik jud sa balang kasulatan kay napamatuod ba ang balang kasulatan mga igsuon nga kanang dili kini ipakaon kay tungod mahugaw kini mga igsuon. Mao na nga ang Biblia nagtudlo kanato mga igsuon nga kanang mga butanga dili jud na ipakaon sa Ginoo kay mahugaw alang sa iyang mga katawhan, makadaot sa atong lawas, mao man usab nga ang mga scientist no mga siyentipiko practice og nagtudlo mga igsuon nga ang kanang mga butanga kanang mga pagkauna dili ipakaon kay tungod hugaw na siya unya daghan tag sakit ang makuha mga igsoon. Dugang pa mga igsoon dinhi sa Ezekiel 44:23 nag-ingon dinhi. Og tudloan nila ang akong katawhan sa kalainan sa balaan ug sa nahugawan. Og ipalaila kanila ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Mao na mga igsoon ang inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist dinhi sa kahanginan, igo lang pud mi naghatag no sa impormasyon nga gikan sa balang kasulatan kamatuoran mga igsoon kay ngano ang giingon sa Ezekiel 44:23 tudluan ang mga katawhan may tungod no sa kalainan sa mahugaw sa malinis. Mao na mga igsoon nagpasalamat usab ta sa ato nga sender karon nga naghatag siya niini nga mga pulunga niini nga pangutana aron nga mahatagan og katin-awan sa mga katawhan sa mga naminaw karon nga kana diang baboy ug ang mga dulumtanan dili na ipakaon sa Ginoo kay mahugaw na alang sa iya nga mga katawhan. Dugang pa mga igsoon kung atong basahon mga igsoon dinhi sa libro sa Isayas no kining libro sa Isayas mga igsoon dunay mga butang dinhi nga nahimo na or atong ibutang nga natuman na pero duna po yung mga butang dinhi mga igsuon nga wala pa natuman no kung atong basahon dinhi sa Isayas
66 mga igsuon, dunay usa ka pagtulunan nga gitudlo ang Ginoo dinhi kanato nga maghatag usab kanato og katin-awan mahitungod niining pagkaon nga gisgutan sa ato ang sender karon. So kung atong basahon dinhi sa Isaiah 66:15 mga igsuon, nay gitudlo nga specific nga instruction ng Ginoo nga makahatag og katin-awan alang kanatong tanan mga igsuon. Dinhi sa 15 hantod sa 17 nag-ingon dinhi sa King James Version nga Bisaya mga igsoon nag-ingon, kay aniya karon si Jehova moanhi uban ang kalayo ug ang iyang karo masama sa alimpulos aron sa pagpahamtang sa iyang kasuko uban ang kabangis ug sa iyang pagbadlong uban sa siga sa kalayo. Tanawa mga igsoon na kini nga event wala pa ni nahitabo kay wala pa man mibalik ang atong Ginoo. Mubalik pa siya igsoon alang sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nag-ingon siya sa 16, kay pinaagis kalayo si Jehova mo pahamtang sa hukom og pinaagi sa iyang espada ibabaw sa tanang unod ug ang mga pinatay ni Jehova daghan. Sa 17 mga igsoon na dinhi ang specific nga atong masabtan no sa umaabot nga adlaw. Nag-ingon dinhi, kadtong nagbalaan sa ilang kaugalingon nga nagputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman sa luyo sa usa diha sa taliwala nagakaon og unod sa baboy. Tanawa igsoon ha, gi-specific mismo letra por letra nga atong mabasa dinhi sa Isaiah 66:17. Kadtong nagakaon sa unod sa baboy og ang dulumtanan og ang ilaga silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan kinsa nag-ingon nag-ingon si Jehova. Tanawa igsuon kung atong tanawon kini nga bersikulo sa tawhanon mga igsuon dunay notaryo sa atong Ginoo nga mismo siya nagsulti nga inig-abot unya sa katapusan kadtong mga katawhan nagakaon sa dulumtanan labi na sa specific nga gisulti din mga igsuon sa baboy sa ilaga kanang mga katawhan nga nagkaon niya na no pagasunugon mga igsuon mo nagiingon sa balaang kasulatan mao bitaw nga ang Ginoo naghatag og specific nga instruction mahitungod sa mayong panglawas mahitungod sa dietary law mga igsuon kay gusto sa Ginoo nga kitang tanan naatas mayong panglawas unya kita makasabot usab ta nga kining pagkaon mga igsuon gihatag ni sa Ginoo no kay duna si instruction no nga inigbalik unya sa Ginoo kadtong mga katawan nga nagkaon sa dulumtanan ug mga katawan nga nagkaon sa unod sa baboy sa ilaga no sa tanan nga dili ipakaon sa Ginoo dunay kadagatan nga dangatan nga hukom mga igsuon nga mao ang kalayo nga gihatag sa Ginoo sa mga tawo nga dili maminaw. Mao na nga ang Ginoo mga igsuon naghatag kanato kanunay sa mao nga mga pagpahinumdum no ginabalik-balik ni igsuon kay ang tawo makalimot man jud mga igsuon mao na nga ginabalik-balik tag hatag og reminder sa Ginoo aron nga atong masabtan mga igsuon nga kining mga butanga labi na sa atong sender nga naghatag siya nga ang baboy pagkaon na tungod sa iyang mga bersikulo nga doon na pa siya mga bersikulo ngayong gihatag din sa unang Korinto 10:25 nga wala na to nabasa mga igsuon nga ang baboy pagkaon na labi na gayud din sa buhat 10 wa kay mabasa mga igsuon bisag unsaon nimo kay mga igsuon gikan sa pinadayag gikan sa Henesis padulong sa pinadayag wala kay mabasa din letra por letra nga ang baboy ipakaon igsuon or ang dulumtanan ipakaon na. Pero pweba mga igsuon nga duna nung kay mabasa sa Biblia nga ang dulumtanan ug ang baboy dili ipakaon sa Ginoo kay makadaot sa tao mga igsuon. Mao na nga nini nga kabuntagon mga igsuon inyong nadungog ang kamatuoran nga gikan sa balang kasulatan. Hinumdumi mga igsuon nga ang Ginoo naghandom kanatong tanan nga kitang tanan unta maablihan ang atong mga hunahuna o kasing-kasing o kitang tanan makahinuklog sa mga butang nga gitudlo dinhi sa balang kasulatan. Atong pasalamatan ang Ginoo tungod nini nga kagayunan mga igsuon kita nakahimo sa pagtuon mahitungod sa pagtulunan sa pagkaon mga igsuon nga gihatag usab sa atong sender nga kana nga mga pagkaon dili jud na ipakaon sa Ginoo. Wala tay mabasa mga igsuon sa balang kasulatan nga kana mga pagkauna ang mga dulumtanan nga pagkaon
pwede na nga kaunon. Gani mga igsoon atong gibasa sa last verse mga igsoon sa Isaiah 66 15 hangtod 17 nga ang mga katawhan nagkakaon sa dulumtanan sa baboy ug sa ilaga silang tanan magadangat unya sa katapusan didto sa kalayo mga igsoon. Mao na giingon sa balang kasulatan. Mana dinha sa Hebreano 3:15 sa diha nga makadungog ta sa pulong sa Ginoo. Dili na to pagahion ang atong mga kasing-kasing gunahuna, atong pahumukon ug atong ipasulod ang mao nga mga pulong mga igsoon kay ang Dios naghandom kanatong tanan nga kanang mga butang nga ato untang ma-apply sa ato nga kinabuhi. Apan Ginoo, apan mga igsoon, ang Ginoo wala naghatag og kanang nga kita gitagaan ta og kagawasan sa pagpili. Naaras ato ang mga igsoon kung atong pilion ang pinakamaayo, no? Kay ang balaang kasulatan mga igsoon dunay tulo ka pagkaon nga gisigutan dinhas balaang kasulatan. Dunay pinakamaayo nga dinha mabasa nato sa Genesis 3 mga igsoon nga mao ang mga utanon, ang mga prutas nga gihatag sa Ginoo nga instruction. Ang ikaduha nga maayo nga pagkaon mao ang pagkaon sa dili mga dulumtanan, no? Kanang dili dulumtanan, mga gitugot sa Ginoo nga ipakaon. Apan ikatulo mga igsoon kung atong pilion ang dulumtanan nga mga pagkaon nga gitudlo sa balang kasulatan nga dili maayo kanon kay tungod makahatag kanato og sakit mga igsoon. Hinaot mga kaigalaan og mga kaigsuonan nga natin-awan ang inyong mga hunahuna ug ang inyong mga kasing-kasing labi na sa ato ang sender niini nga kabuntagon igsuon. Hinaot nga imong masabtan ang kamatuoran nga gikan sa balaan kasulatan. No, atong pasalamatan ang Ginoo. Nagpahinumdom ang balaan kasulatan dinha sa Hebreano 3:15 na nagingon samtang ginaingon ko pa karong adlaw, ini kadungog ninyo sa iyang tingog. Ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing ingon ni adtong pagpangsupil nila bato kanako. No, mao na nga ang atong Ginoo nag-awhag kanatong tanan nga kitang tanan atong pahumukon ang atong mga kasing-kasing hunahuna ug atong pasulodon ang kamatuoran nga atong nadunggan karon nga kanang mga butanga gitudlo sa Ginoo ang maayong panglawas nga kanang mga butanga dili ipakaon tungod kay nag-awhag siya nga kitang tanan matagan ta sa maayo nga panglawas. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw alang sa dugang nga tubag niini nga kabuntagon akong ihatag ang panahon dinha kang Brother Libby. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So thank you kayo sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. Manghinaot mahigala nga alang sa nangutana o atong makigalaan nga dunay susama nga pangutana ingon ani nga matin-awan mo manghigala sa tubag nga amo nga ihatag diri. So naamoy mga tampo diha panahon na nga mopadangat mahigala. So ni atong basahon nga tampo ni Brother Moses Alex sa Liaban. Okay, ato sining rantawon makadiyot. Okay, okay. Dere ato ni tanawon mahigala. Alang sa nagpadala nga matod niya nasabtan niya daw niya nga makaon na ang baboy. Sa buhat jis gisunod ba nimo si Pedro nga naglibog na malandong subaya pod kuno ang imong nasabtan. Pareha ba sa nasabtan ni Pedro nga tao di ay ang gihinloan sa bersikulo 28. Salamat sa imong pangutana. God bless. Okay. Diya po si Melion Silasol. Salamat po sa pag-pray o paglawab sa ato nga programa. Niya po si Buddy. Amen. Niya po si Leah Ora sa laing bahin igsuon. Ako usa ka Adventist pod pero na ako'y wala masabtis perdeag 9:4 ni Brad. Okay, thank you kayo. So arita sa mag-focus sa pangutana higala nga gipadangat din sa atong programa. So ang pangutana na sentro diha sa
unang Korinto 10:25. Anya ingon siya din nga siya ko nasabtan iyang pagbasa niya nasabtan niya nga makaon na gyud kuno ang baboy. Ngano kuno? Tungod kay mabasa pod sa buhat jis nga gihinloan na. Okay. Atong tanawon una no. Arita mag-una sa buhat jis. Kung tinuod ba ang iyong nasabtan nga gihinloan na. Okay. Muni common kayo nga verse sa Bible kining buhat jis o kunang Korinto 10:25 nga gihuptan sa atong mga pinalangga makigalaan nga mukaon na sa mga mahugaw nga gidili duha sa balang kasulatan. Tungod ani nga verse nga ilang nasabtan pod nga pwede na nga kaunon ang baboy kay gihinloan na. Okay, din sa buhat jis ang gihisgutan din naghisgot ni mahitungod sa pananawon nga gihatag sa Ginoo ngadto kang San Pedro. O kuan man ni siya panahon unya ang rason gud nganong gihatag ni Ginoo tungod kay ang mga Hudiyo sa una bisan pang matinuan na ginusos na silang unahuna nga ang kaluwasan para ra gyud sa mga Hudiyo. Silang pagtuo nga huwag kalabutan ang mga hintil tungod kay mga tao nga gitawag og mga mahugaw. Gani ang title ni ini nga sugilanon subat jis naghisgot nga kang Pedro og kang Cornelio. Mao man gitawag kung sa newspaper pa headline ba si Pedro og si Cornelio. Unsa may relasyon nila, unsa may ilang mga rasa. Kini si Cornelio higala dili Hudiyo. Matawag siya mga hintil. Samtang si Pedro usa ka Hudiyo, tinunan ni Ginosos. Nama siyang unahuna ni San Pedro nga kining mga dili Hudiyo kay ang ilagod nga pagtratar sa mga dili Hudiyo kung kayo ubos kay ilang pagtanaw kay para nila mga mahugaw ning mga tawhana. Gadi bawal gan nila nga makikistorya aning mga tawhana. Bawal nila ang mamisita sa ilang puloy-anan kining mga tao nga dili Hudiyo. Sama na to ba dili ta Hudiyo? Bawal na sa ilang prinsipyo. Pero si Cornelio god kun imong tanawon ang Bible usa ka tawo nga masimba, maampuon sa Ginoo, may inampuon sa Ginoo ba? Buutan nga tao pero di lang siya Hudiyo. Gani giskutan din nga kapitan siya sa sundalo sa Roma. Gingon diri didto sa Cesarea may tao nga ginganlag Cornelio kining tawhana usa ka kapitan sa mga sundalong Romanhon sa batalyon nga gitawag og batalyong Italiano. Man siya dako ni siya og ranggo kay captain man siya sa batalyon nga gitawag og batalyong Italiano. Kining tao nga mao si Cornelio. Ang nindot lang ni Cornelio gisay-say dinhi ang bersikulo 2 tayong nga Diyos nun siya og ang iyang tibok pamilya. So tato pa ilang tibok pamilya ani Diyos nun kayo. Daghan ang iyang natabangan sa mga Hudiyong kabus. Oy, butabang di siya sa mga Hudiyo, mga kabus, mga pobre nga Hudiyo. Sa kanunay siyang nag-ampo ngadto sa Dios, may nampuon siya. Pero ang problema lang kay dili siya Hudiyo. Giisip sa mga Hudiyo nga hugaw ning mga tawhana. Bawal ang makikistorya at mamisita ning mga tawhana. Pero siya ato nabasa din Diyos nun kay siya nga tao. Maampuon siya sa Ginoo niya, matinabangon pagid siya. Nindot kayo na iyang kinaiya mahigala.
Kanya, alas 3 sa hapon, matupa sa 3, isa-isa din sa versikulo 3, alas 3 sa hapon, samta nag-ampo siya. Na siya tulumanon kada alas 3 sa hapon, mag-ampo gid siya. Kanya, samtang siya nag-ampos, Ginoo, muna hitabo ang gitagaan siya og pananaon si Ginoo. Agi ingnan sa gipadalhan si Cornelio og usa ka manulunda panahon nga nag-ampo siya ng alas 3 sa hapon. Nga ang manulunda nagsulti kaniya nga ipakuha si Pedro. Nga tua nag-abot sa panimalay ni pangalan pong Simon dito sa Jope. Pakuha kay naay mensahe si San Pedro ngadto sa ilang puloy-anan. Muhatag og mensahe ngadto nila. So, niyanang panahon si Cornelio nagtawag siya iyang sundalo o niya iyang sulugoon, tulo sila kabuok ngadto. Kitagaan niya instruksyon o sa gapadulong sila dito ang nahitabo po ni San Pedro sa dito sa panimalay ni Simon ning sakas atop si Pedro o niya moto nakakitag pananaon. O niya giingnan siya sa ang pananaon nga nakita ako lang ng isay ditso gihiktan ang upat ka kanto ni ini. Habol ba gihiktan? O niya ang sulod sa habol nagkalain-laing klase sa mga mananap, mga mahugaw, tanan, sa panlanggam ta dito. O niya, giingnan, gitunton kini sa ngadto kang San Pedro, samtang siya na napunaw-punawan, morag hatag pilaw siya ba? Pananaw niya nakita, muning pananaw na. Giingnan siya, tindog ka Pedro, pag-ihaw o kumaon ka. So gisugo, Tod. Imbalibad si Pedro, nga di ko Ginoo, kay wa pa ko nakakaon, og dili balan og butang mahugaw. Giingnan siya hantod sa ikatulo ka bisis, gitunton kaniya, giingnan siya ayaw nganli og dili balaan og mahugaw ang mga butang gihinluan na sa Dios. So diha ra katakutob hingala pagbasa. Mao sa niya higala nga nangutana dinhi. Diha ra kutob hinungdan ning conclude sila nga pwede nang kaunon. Mahinungdan nga daghan ang nangaon ana. Apan kung imo ning tun-an og ayo kini nga pananaon mga higala, human nakita ni Pedro ang pananaon. Naglibog gid siya. Unsa kay meaning ani? Unsa kay buot ipasabot ani? Tanawa akong basaw na. Samtang naghuna-huna pa si Pedro kung unsa ang kahulugan. So dito literal dayon nga pagsabot ang paano nakita na gito'y meaning buot ipasabot. Ingon samtang naghuna-huna pa si Pedro kung unsay kahulugan sa iyang nakita, miabot usab ang tao nga gisugo ni Cornelio kay pagkahibalo nila kung asa ang balay ni Simon, midiritso dayon sila didto og sa pag-abot nila sa pultahan sa koral, nanawag sila og nangutana kung nagsaka ba didto si Simon nga ginganlag Pedro. So mani hitabo samtang naghuna-huna si Pedro unsay kahulugan. Sa isa ka version naglibog si Pedro kung unsay buot ipasabot sa pananaw niya nakita. So naibot ipasabot unsay meaning adto o niya naabot ng mga tao. Nangutana sila niya ba din si Pedro nagabot. O niya atong mabasa sa 19, samtang naglibog pa si Pedro kung unsa ang kahulugan siya nakita. Miingon ang Espiritu Santo kaniya. So ang Holy Spirit ning tungha, naglibog si Pedro. So nitungha ang balaan nga Espiritu. O niya, gipasabot si Pedro. Giingnan siya, may tulo ka tao nga nangita kanimo. Kanaog, uban kanila, tao, magisugo, na ito ka tao, nangita nimo. Kanaog, uban kanila, ayaw pagduha-duha sa pagkuyog kanila tungod kay ako, mao ang nagsugo
kanila. So niya nang panahon na pagtan-aw ro ni San Pedro, oy mga hintil man, iyang nakita nga mga supak man ni sa among tradisyon ng mga Hudiyo, bawal man ni nga makig-istorya nining matawana, pero gisugo man ko sa Espiritu Santo, kanaog, uban ka kanila, ayaw pagduha-duha, kuyog kanila. Nasabta niya sa sugo sa Espiritu Santo, maod ay ni ipasabot, mahugaw ning matawhana, giisip na mong dili balaan. So ang meaning da kahulugan, niadtong pananaw na ako nakita nga mga mahugaw manap, nagkahulugan aning matawhana. So nining panahon na, nagduha-duha si Pedro sa pagkuyog kanila. Inang Pedro, og manatamad to, ariyo sa tas balay, abot sa tadinhi, og manatamogikan pag-adto dito. So naitabo, entertain niya, o nadito sila, pagkaugma, ngadto din sila. Pag-adto dito kay si Cornelio, excited kayo. Ang gihimo niya, nang-imbitar siya sa masilingan, mga parinte. Kaya murag first time to sa iyang kinabuhi, nga usaw katao sa Diyos, musulod sa landong sa iyang panimalay. So gusto siya nga, daghang mga taong matambog, so dito tayong mga silingan niya, mga kaparintihan. O niya, dayon, pag abot niyo di San Pedro ito, tungod sa kalibay ni Cornelio, niluhod siya, manigingon sa 25, sa pag-abot ni Pedro, gisugat siya ni Cornelio, og miluhod sa pagsimba kaniya. At sa kabersyon, mihapa, pero miluhod si Cornelio, gisimba siya. Apan, gipatindog siya ni Pedro, o gingnan, ayaw ka nagbuhata, kay tao lamang ako. Gibadlong, mga higala, ay nagbuhata, tao lamang ako. Pagsuod yun di San Pedro sulod, pero tindaghanan tao dito, po nakita na higalang mga dili Hudiyo, mga hintil, na gitawag na sa version, dumuluong sila sa mga katawhan si Ginoo. So, kaning mga dili Hudiyo. So, karon dito na si Pedro, atubangan ng matawhana, niya di ang opening mensahe nga ito nila. Ingon siya sa 28, og siya mingon kanila, kamo na sayod ng maoy supak sa kasuguan. So, nila kasuguan, tradisyon nila ba? Kasuguan alang sa Diyo. Ang pagpakigharong, papag-istorya ba? Pagpakigharong o pagpamisita sa usa ka taong dumuluong kanang hintil, dili Hudiyo, apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tao nga akong pagaingnon nga dili binalaan og mahugaw. Kanus aman pahibaw San Pedro nga giingnan siya nga walay tao iyang Panginoon dili balag mahugaw. Pinaagi sa padan-aon iyang nakita kay giingnan siya ayaw nganlig dili banalan og mahugaw ang mga butang gihinloan sa Dios. Nasabtang Pedro nga ang mga dili Hudiyo kung doon sila ipagtuos Ginoo mahinloan sila pinaagis dugo ni Kristo. Tanawa ra gud sa nasabtan na ni Pedro ni ang konklusyon niya sa 34, ingon siya og unya si Pedro sa pagbungat siyang baba miingon sa pagkatinuod na ilako nga ang Dios wala di ay pinalabi sa tao. Diha nahibaw in Pedro, pinagis pa na niya kita nga ang mahintil di ay may kaluwasan. Siya na ingon siya nga sa pagkatinuod na ilan ako nga ang Dios wa di pinalabi sa tao basta maghisgot og kaluwasan. Mahudiyog hintil, way pinalabi ang Dios. Gaingon ang versikulo 35, hinunua pagakahimutan ang hinunua nga sa matag usa ka nasod iyang pagakahimutan ang bisan kinsa nga makahadlo kaniya og magabuhat og matarong. Diha na samtan ni Pedro nga naghisgot tagsa ka nasod kay ngunahuna ni San Pedro una sila lang yun ang pagaluwason. Pero pinaayat ang Pedro nakita niya, nasabtan niya nga sa matag usa ka nasod kahimutan sa Ginoo ang bisan kinsa Hudiyo magdili nga magakahadlo kaniya og magbuhat sa matarong. So muna'y ipasabot higala sa buhat Jis. So tanong na itong sabot, tugutan na to nga ang Bible mo'y mo interpret sa atong gikalibgan
Naroon diha ang interpretasyon aron di ta masaag. Tanawan ng uban nangaon na noon ta. Nadali-dali tagsabot nga wa na to masabti mo na bitaw nga asa daw sa katapusan. Daghan ang magmahay unya. Nganong na impierno man ko kay wa mangod tarungan akong sabot ang gisulti sa Biblia. Atong sabton higala ngano man nga di man ang baboy nga gihinluan nga makaona. Tungod kay naay sad ang Ginoo si Isaiah 66, 16 o 17 nagsad ang Ginoo nga kun mukaon gani ko sa mga ginili sa Ginoo sa daw sa katapusan iya kong pagalaglagon. Naman na diya pinaagis kalayo. O tanawan niyo sulay namoy Biblia diya nga namoy Bible higala ang Isaiah kapitulo 66 15-16. Future ni ang gisgutan ni kay pinaagis sa kalayo si Hioba mopahamtang sa hukom kay sa una tubig matapon nino pero sa umalabot higala impierno na kalayo wa pa na nahitabo unya sa dihang ipahamtang na sa Dios ang iyang paghukom pinaagis kalayo ug ang mga pinatay sa Dios daghan kay mapatay sa Ginoo ug kinsa maning mga tawhana ang mapatay sa Ginoo. Ako basaw na Dres 17 na yun diri ang contemporary English version. Ako hubaron dito sa Binasaya, daghan kaninyo andam sa inyong kaugalingon sa pag-adto sa mga tanaman sa pagsimba sa langyaw nga mga Dios. Nagakaon kamo sa karning baboy ug mga dulumtanan apan ako ang Ginoo magalaglag kanimo niining mga butanga. Gisaad sa Ginoo laglagon kano sa laglagon sa adlaw sa katapusan unsaon paglaglag impiernos kalayo. Nganong daghan ang nakita ni Isaias nga pagalaglagon tungod kay daghan karong mga tao nga nasayop pagsabot sa gingos Biblia na ngaon ining mga butanga. Ang Dios sigala dili mamakak. Pag-ingon sa Roma 4:21 nga kasaligan sa hingpit ang Dios motuman siya saad. Mutuman jud ang Ginoo ana, dili parehas tao. Tumanon sa Ginoo. Muna nga sa alos katapusan ni gala. Sa dihang nasabta na to unya mukaon gyud putas girili, magmahay na to sa katapusan. Ang ato unyang basulon, ang atong baba mga higala. Nga naman kay ang atong baba ug ang atong tiyan mo'y atong gipakadios. Sa Filipos 3:9 ang Biblia nagsulti, ang ilang dadangatan mao ang pagkalaglag kay ang ilang Dios mong ilang tiyan ug alang una gitumong sa mga butang ni siyota. Ang tao higala nga nagunahuna laning kalibutan na ang ilang gipakadios ang ilang tiyan. Pero kung gusto tang malangit higala hunahuna to sa langit, di ta mo kaon ana. Pero niras kalibutan tong nahuna, kaon ta pahimus ta atong himong Dios atong tiyan. Pero sanglit ang Dios may atong gihimo nga Dios atong sundon siya nga nagingon siya nga dili ta pakaunon anang mga mahugaw. Karon nasulbad man nato ang buhat sis kining unang Korinto 10:25. Unsay pasabot ani kay naingon mo nato mabasa rin nga kumaon kamog bisan unsa nga ginamaligya sa mga baligyaanan sa makanunon. Kanunon ang gisgutan ni sa walay pagsuso may tuloy ni alang sa kasipan. Gibaligya sa mabaligyaanan sa kanunon. Atong i-apply higala ang gitawag og hermeneutic study. Ang science ba sa pagtuon o pag-interpret sa Biblia. Kining Korinto, nagisgutan ni San Pablo, kay sa Korinto man unang Korinto 10, dunay merkado sa mga Hudiyo dito. Merkado sa mga Hudiyo. Atong bantayan, ang merkado sa mga Hudiyo, wa gina sila magbaligya og mga mahugaw nga butang. Ang ilang gibaligya kanang gitugot nga mabasa sa Levitico kapitulo 11. Wa na sila magbaligya baboy kay mga Hudiyo, Jewish people stricto kay na. Bisan hantod karon tan-awon nimo to. Kanya ilang gisunod na ang Levitico 11. Wa sila nagkaog baboy kay mahugaw. Kay matud pa rin mo nasabtan nimo kaon ang baboy. O ayun ang tumatarong ipog sabot na. Kay ang gihisgutan diha ang merkado dito sa Korinto o dito na ay merkado sa mga Hudiyo gani nakita sa malas kasaysayan na ay mga slab dito nga wa ma tabo ni syuta nakitaan na apay market to nga fish market sa mga Hudiyo. Anya
mga karne nga gitugot sa mga Hudiyo. Si Pablo, sa nakabig nga makristohanon, mga higala, wa magpanuko sa pagsulti ngadto nila. Kaon kamo sa bisan unsay gibaligya sa mga baligyaanan, sa mga kanunon. Unsa man ang kanunon? Nas Levitico 11:3, ingon diya sa mga mananap nga pikas ang kukog nagapangusap, mao kini mahimong kanon ninyo. Mao nay kanunon nga gibaligya didto. Onya sa Levitico 11, onya bersikulo 9 ngadto 12, ang mga isda nga may mga kapay o may mga hingbis, mao kini mahimong kanon ninyo. Sa mga langgam sad, kadto mga langgam nga dili mananagit, mao ni mahimong kanon ninyo. Mao ni makita sa mga kanunon. Mao ni makita sa mga baligyaanan, sa mga kanunon sa mga Hudiyo. So ang nakabig nga makristohanon, wa magpanuko si Pablo sa pagsulti. Kaon mo sa bisan unsay gibaligya sa baligyaanan sa kanunon. Wa ni maghisgot og merkado sa Bugo, wa ni maghisgot og merkado sa Medellin, naghisgot ng merkado sa Corinto, mahigala. Mao na nga atong tarungon og sabot ang Biblia karon. Ato pag yung paladman, unsa man di ay sa Greek na higala nga mabasa nimo. Nga atong tagaag kalainan. Sa Greek higala, ang mahinlo nga mga makaon gitawag ni bromatos or broma sa Greek. Mao ni makita nimo sa unang Korinto 10:25. Kining word nga bromatos or broma, gitawag na siya og allowed meat or clean foods, mga gitugot nga makarne og limpyong pagkaon. Og ang kining pulong sarkos sa Greek dili mabasa sa unang Korinto 10:25. So pulong sarkos, ang meaning sarkos sa Greek, general foods na sagol na ay clean meat, na apoy unclean, sa ato pa na ay mahugaw, na apoy limpyo, na ay gitugot o walay tugot. Pero dili sarkos ang gibutang dinhi, kay sarkos pa na pares merkado sa Bugo, na ay makita nimong baboy, na ay baka, na ay mga isdang walay hingbis, na apoy na ay hingbis na sagol, pero dili sarkos ang makita, broma ang makita higala. Unya, nga ikatulo nga Greek sa pulong gitawag akatharton. Unsa ni siya? Ang akatharton mo ni gitawag unclean animals, unclean foods or forbidden, magidili nga mga pagkaon. Di pod akatharton, kay akatharton lang pulos baboy ang nadiha, pulos dili makaw na nadiha. Pero ang gipasabot, bromatos man o broma, klaro ka specific nga kini nga mga merkados mga Hudiyo nga ang gibaligya mga bromatos o broma, mga pagkaon nga gitugot sa Ginoo. So muna nga maghinaot mi dinhi sa ato nga tulumanon nga atong nasabtan higala, tarungon natong sabot ang Biblia nga naman dili baya kaduha-duhaan ang gisultis Ginoo. Ang pag-ingon niya nga sunugon niya, laglago niya ang mukaon sa baboy og madulumtanan, dili tiaw-tiaw ng pagsultis Ginoo. Ang Ginoo matinud-anon. Pag-ingon bitaw niya sa pamilya ni Lot nga mikagyo sa kamingawan, kay gipakagyo kay laglago ng Sodoma Gomora, ayaw glingi, mura gyud to, ayaw glingi. Ning lingi man ang asawa ni Lot, mga higala, automatic na himong haligis asin. Mura gyud to ang sugo. Ayaw glingi, kay muligi mahimong haligis asin. Naitabo higalang ning lingi, wa gyud pakyasas Ginoo yang gisulti. Manang pag-ingon sa Ginoo diya sa Isaiah 66:7 nga ang mukaon sa baboy og madulumtanan sunugon sa karis katapusan, magmahay ta higala kundi nato natuhuan. So aton sagupon, aton nasayran kini mga punto o niya atong usbon ang direksyon ng kinabuhi kana kung gusto tag kaluwasan mahigala. Part maguna siya ang pagtuman sa gisultis Ginoo diha sa Biblia. Last na lang kung basahon ang Ginoo baya hapit na mabalik. Di na madugay siya, mabalik siya ning kalibutan. Tanaw na to ang Pinadiyag 22. O niya, versikulo 7 ni ini nga Biblia. Gayon ito mabasa miingon si Jesus, hapit na ako moabot. Bulahan ang mga tao
nga nagatuman sa mga gipang-ingon sa Dios nga nasulat ni ining libro ha. Klaro kayong pagkasulti? Ingon si Ginusos, miingon siya gid personally namulong ani. Hapit na ako mo abot, di na madugay balik ang Ginoo. Imo makita karon mga higala, nakita na nato ang mga ilhanan nga gisulti Ginusos sa Mateo 24. So nagpamatuo na mo na buhing testigos nga ang Ginoo sa di madugay mobalik ning kalibutan na. Unya gusto na din hapit na ako mabalik, bulahan ang mga tawo. Kisa man mga tawhana nga nagatuman sa mga gipang-ingon sa Dios nga nasulat dining libro ha. Pangutana, ang baboy nga di ipakaon giingon mas Ginoo, giingon sa Ginoo. Ang Dios nagsulti ana. Ang mga isdang wahingbis o uban pang gidili, ang Dios ba ningon na? Oo, ang Dios ingon ana. Unya ang giingon sa Biblia, bulahan ang nagatuman sa gipang-ingon sa Dios ni ining libro ha. Buti pasabot, nining bala ang kasulatan. So higala, adi pa ulahi ang tanan. Abirto pa ang adlaw sa kaluwasan, gitagaan pa sa Ginoo kahigayunan nga magbag-o ug mag-usab sa atong kinabuhi. Muduol ta malagad si Ginoo o niya ato nang likayan ka na mabutanga, sundon ta na mahigala nga naman kay sa Mateo 7:21 nag-ingon si Ginusos nga matod pa niya, dili ang tanan magtawag nako Ginoo makasulod sa ginarian sa langit, kundili kadtong nagatuman sa kabuton sa akong amahan nga anaa sa langit. So buti pasabot nga ang paadtuon sa ginharian sa langit mao ang nagsunod sa kabuton sa amahan nga naa sa langit.